So dahil basta nagtuo mo day haday nga giriban ko ni ang buhok sa ko ang client. So dili din ni siya riban day no, mauday ni ang agi sa ato ang protein street band. O giniwi day inaana day ka-dry ang buhok sa ko ang client. Kay damage naman ang gini ang buhok sa kong client day no og nag-ruberize na sad mo na maglisod na jukog sudlay sa iyang buhok. Mo na nag-decide siya day no nga iyang ipa-hair treatment ang iyang buhok. Gamit ang ato ang protein street band og ang nakanindot sa diay sa buhok sa kong client ani day no kay pino kay grano ang iyang buhok. Og gihumuli na ko ni 3 hours day ang protein street band sa iyang buhok. Muna paghuman sa tanan akong process iyang buhok day no inaana nakabagsak ko ginana ka shiny ang iyang buhok. So kanin jud nga buhok day no day mo ni pangkaduhan ako day no nga nakuha jud niyang 8% ka straightening sa protein street band. Kay lagi day nindot man ko grano ang iyang buhok kay pino ba. Mo na akong ginaingon sa inyo ha day no every time nga magpa-protein street band mo sa kuha. Kay lain-lain og result day kay lain-lain man sad mo og buhok no please la. Kay namong goy buhok day no day nga super dry na kay sa tanan day no og dagko po kay strand ang ilang buhok. Mo na malamang sa malamang day no day islain-lain jud result ang inyong mga buhok. Pero ang nakanindot ang aning protein street band day no day kay dili mo samot og ka-damage ang inyong buhok ani. Mo na dili ta ng problema sa buhok karon day no isriban ang solusyon. Ug mo ra day to no bye oy.